May hapon na niyang pinakaulahing kilambuan sa dagan sa panahon. Si Typhoon Ambok nakalandfall na kini ganina alas 12:15 sa Udto sa may San Policarpio, Eastern Samar. Doon na kini dalang hangin nga sa gipusgon nga 150 kilometers per hour ni center o pagunos na di sobra 185 kilometers per hour. Tungod niini, ang tibuok Eastern Visayas makasinati og gilad kayo nga panahon, samtang ang nabiling bahin sa Visayas sakip na ang Metro Cebu makasinati o madag-umon ng kalangitan, inubanan sa katag nga hinay nga tuna sa kasarangan ng mga pagulan ug dunay higayon nga kusog ang mga pagulan sa panahon nga dunay pagpanugdog og kilat ilabi na sa northern portion sa Cebu. Og tuod ning kalabuan sa maong bagyo, tumatay gi paibito nga tropical cyclone wind signal sa Bisayaan. Signal number 3 sa northern Samar, northern portion of eastern Samar o northern portion of Samar. Samtang ang signal number 2 sa Biliran, the rest of Samar, and the rest of eastern Samar. Samtang ang signal number 1 sa northern portion sa Leyte. Para sa dugang detalye, may mong bisita sa atong official website, bagong.pagasa.usp.gov.ph o sa mga social media accounts sa Pag-asa. Gikan diri sa botan sa Pag-asa Mactan, Pag-asa Visayas, DOST. Altiblat, dagang salamat.